dalangin ay may... Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Michelle. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, mahal pa rin kita. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Alaala ang kasama, mga sandali dati anong saya. Pinipilit nalimutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Maukining sa kababae nga taga Tisa, Labangon, Cebu City. Ang nga matatampo, nagdasangan nga, Michelle. Uy, noon sa kadiha, Michelle. Murag lawom kay gihuna-huna. Ambot lang Wensi, uy. Naguna-una na ko sa mong sitwasyon ni Albert pa. Yan naman. Unsam day problema ninyo? Mag 10 years naman misunod si Mana Kod. Pero wag po'y sign kung naabot sa'y plano nga magpakasal. Sus, paabot talang good. Ano pagdali? Kasi dili magdali. Nagdali pa ning almost 10 years na relasyon. Wala yung taon may magkabata, uy. Enjoy lang sa imong life, good. Wa mo gani ko mag-uol nga, wa pa ko'y uyaw. Ay, ang. Lingaw man kay kas imong life nga bisag kinsa ray babae nimo. Huy, ikaw ba? Makapamabdos ka ni ka na tagbaw gid ka. Sus, di na mahitabo eh. Amping ka kay ko. O, ayaw ako mo yun na agad. Ang inyong relasyon ni Albert, kung pakaslan ba ka kaniya? Love, unsa ka ako magpakasal na ta? Oh. Sure? Ganahan na ka, love? Ganahan na kay ko, love. Di na ko gustong mailog ka pa sa lain. O kung magkasal na ta, mupawalin ako sa Cebu. Maundang na ko sa kong trabaho diri sa Manila. Dari na ka mo puyo for good, love? Siyempre, kay naman kadiyang nga akong asawa po hon. Ako saman, ganahan ka nga, planuhon na to ang atong kasal? Sure! Maayo hinuon, nak. Kaysa kataas sa inyong relasyon, nakahuna-huna na gid mo nga magminyo. Magkakita na gid niya ako sa akong apo. Mama sad, uy.
O pagkani may makasal, apo na may hisgutan ni mo. Ay, anak, magyud na padong. Pero unsa man, pagsulti sa tinuod, naa na ba'y nahitabo ninyo? Uwa pa mauy. Bisag dugay naman tuod mi pero wag yun ako ihatag ang akong kaugalingon ni Albert. Maayo kay nito man kas akong gisulti nimo. Nga unya na nimo ihatag imong kaugalingon human mo makasal. Kay mao gyud ay pinakanindot nga gift nga imong ikahatag sa imong bananak. O ma, ako ginagitimanan. Pero si Albert ka, may experience na ka, na? Katundahan na, may experience pa? Sobra pa? Pagtarong ba, Wensi? Nakailabay kay ko anang Albert Mitch. Diba ni? Nga, before tang nagkasuod kitang tulo, kami yun mo best friends, diba? Kulbaan naman hinoon ko maghuna-huna inigalimon na mo, eh. Nakadlo ko eh. Ako pa mo, no? Mas maayo pa nga mo-open ka ni Albert bahin na. Wen, Love, huwag yung kayong angin kabalatan, okay? Ako rin bahala nimo. nahibaw ba yagid ka nga wa pa ko makasuwayan ng butanga, di pa? Mao gani. Sige, ani na lang. Unsa ka kung suwayan na nato? Ha? Seryoso ka? O, love. Mupauli gidayon ko diha. Kay dugay na kay ko naginaminam sa nimo, love. Sukon! Para makatilaw na sa gaglangit. Wensi ba? Pagtarong sad ko no. Sige pala ka binuang, uy. Ay, ulo Mitch. Sigurado na yung good ka ni Albert. Oo, sigurado na. Na, aram day na. Sige na yun. Para, di na mapas mo ako amigo. Ay, ambot ni mo, Wensi. Mangita na lang kong lain ka istorya. Ay, dirigi ka ng tanan ako, no? Siyempre, ikaw may amiga na ako nga minyo na. Og di ba, ingon ani man sad ka before nga diha na nimo gihatag imong kaugalingon sa imong bana. Sana minyo na mo. Oo, which is, maayo magid unta siya, pero, Michelle, abi nimo, nagmahay ko nganong wa ko musuway before sa kasal. Ha? Nga naman. Usa masaguna sa basihan kung ingon anak na bagyod kalawom inyong connection sa usag-usa. Og, usa po na sa hinungdan nganong nagbuwag mi ni Ruel. Day. Mo nga ko pa nimo, go na! Suwahi, bisag ka usa lang good. Day. Oh, di ba? Di mo good ka mo tuon ako good. Napuro man lang ka binuang good. Nya, saman. O sana may plano ni mo ron. Ha? Sure ka, love? Musugot na ka nga may tabo na to? Oh, love. Basig napugos lang ka, ha? Love, di sa ko ganahan ng mapugos na ka. O kung nagunahon na man ka nako, ay kabala ka. Kaya pagid na akong magpaabot hangtod sa to kasal. Sigurado na ko, love. Sige. Mupauli na ko diya sa Cebu. Mag-shower una ko, ha? Sige, love. Or basing ganahan ka nga, dungan ako. Human na ko. Okay, paabot ako. Sigurado na pagkita ka ako. Michelle, unsa may nasuot sa imong utok ko eh. Kinugibuhat manini mo. Ikul ba naman hinuon ko eh. Pero, bahala na. Sali ko ni Albert. Love, Love, I love you. I love you too. Relax lang, okay? Oh, love. Love, kaniyot lang. Naman, so may problema. Nakiwawan ko. Pwede, dili lang ka manghikap sa gasa. Kainusinti biya ini nga akong pangasawa nun, eh. Part mong guna siya, love. Ani na lang.
Ayaw pag kunauna bisag unsa, okay? I-feel ang kainit sa imong gibati. Okay, love? Ako'y pahala nimo. Ha? Michelle, Love. Love, ayaw sa... ayaw pag ning imong kaugalingon. Love, please. Ayaw. Love. Albert, please. Unsa may problema nimo, Michelle? Murag dili pa ko sigurado ni butang. Unsa? Michelle, gipangutana ra bigid ti ka, ha? Gipangutana ta kandaan. Sawa pa ko muli din eh. Kung sigurado ba ka, ug ditando ka. Unya karon nga ni ana ta, mo atras ka. Love. Bitaw eh. Nagasdo-gasto kong pidi padung din si mo. Unya moingon lang kag di ka sigurado. Gisayo na lang uray ka. Love, asa ka? Love! Wala ka kubalikan ni Albert din sa model. Pila na ka oras ang tilapay. Unsa man ang imong gibuhat, Michelle? Basig dili na gino niya hinuon pa tayo ng kasalanan. Unsa pa din ako? Pila rekwarta na ako din eh. Mga yung tabang ni Betsy. Ako lang unya mo bayad. Salamat, Wency, ha? Bagi mo mataw. Ay sa pag-uli sa inyo eh. Kay sigurado ko nga mapuno gid kas daghang pangutana sa mong mama. Naglagot lagi ko sa kong kaugalingon, Wency. Nagdara na sa di ko mainom. Pasiganahan ka. Kana, gusto kay kong mainom karon. Dali, shot na. Bay ubay lagi tag inom ba? Son. Okay na ka? Dili ko ma-okay, Wency. Kung dili may ma-okay, Albert. Oli ano niya to eh. Wala siya sapot. Wala kayo kag naango. Ang ngayon yung kamahubog, Mitch. Amaw. Salamat kay Smile lagi ka. Noy, ano ka? Mitch. Oh. Unsa? Nainihitapot niya ni Wansi? Uy, Mitch, nayabag na ka. Wala sa ko makapugong sa akong kaugalingon, day. O, ambot. Pero, lahi ang kainit nga akong na-feel ato gabi una, day. Dili pareha ni Albert. Onya, kumusta naman yung tuod mo ni Albert? Nanawag siya, day. Hello? Magkita ka. Sorry kung pila ka adlaw ko nga wa magparamdam nimo. Nakasabot ko. Sorry sa nahitabo atong gabi una. Mas maay pa og paabuton lang ginato nga atong kasal. Ipadayon na to ang atong kasal. Gamay ra kay kong butanga para di madayon nga atong kasal. Og di na ko kayo nga mawa ka na ako. Mahal kayo ti ka. Mahal sad kayo ti ka, Albert. Pero murag dili deserve ni mo ang babae nga pareha na ako. Ha? Nga naman. Nakasaha ko ni mo. Utsa? Dili na ko kayang itago ni mo. Pero kato gabi una, naay nahitabo na mo ni Wency. Usa? Di ka sigurado na to?
Unya ni sugot ka nga dunay mahitabo ninyong duha ni Wincy? Nga lugo na, Michelle. Wa ko kay Bao. Kay bisag ako makasabot ako kaugalingon. Mao, sorry, Albert. Pero wala ko'y naw nga ikatubang di po. Masahilo ako. Michelle. Amin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Sakit man para nako nga nakasako ni Albert. Og nawa siya nako. Pero kinahanglan akong barugan ang konsekwensya akong gibuhat. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga hikalan kaagi ni Michelle nga taga Tisa Labangon, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, mahal pa rin kita.